Hello. Hi, Clubbers. Musta. Karun na sa to ang Bible Club. Ang ato ang lesson is. Uh, one life, live with anticipation. So, kani ato ang lesson karun mga Clubbers is makita sa John 14, verse 3. kun ato ana ako dito. o makaandam nagdapit alang kaninyo, mubalik ako o kuhaon ko kamu aron bisag asa ako ato a uh, usab kamu. Clubbers, magampo usa kita before kita magpadayon. Lord Jesus, sa among pagpadayon gino, we ask your favor, Lord, to speak to us. Speak to us in a very simple way, O God. This is our prayer in Jesus' name. Amen. So kani ato ang uh, lesson mga clubbers, you no? Know? One life live with anticipation. Clubbers, ganahan mo ani nga uh, sa kanan or kani? Wow. Di ba? So uh, para sa ako ah, uh, ganahan jud ko aning blue. You no? Know? Ganahan ko aning blue clubbers. nga na bang gipakita na ako ni. Uh, ang rason nga nung ipakita na ako ni Clubbers is because there sa a Revelation 21 verse 1 na nakita si John. Na unya nakita ko ang bagong langit o ang bagong yuta. Kay nahanaw naman ang unang langit o ang yuta, ingon man ang dagat. So sama ni ini, uh, makita na to Clubbers no nga, Mas ganahan gita sa bago. No, pero sa ato, pwed karun niya uh, lesson. Why new heaven and new earth? E, momening, on a moment ng gingon sa Revelation 21, verse 1. You know, na. It's because God is going to give you the very best. You know. New, mo langa, new. Bago gyud No, So. pinaka best gyud ang ihatag sa Ginoo no sa imo og sa ako just like this no Lamborghini no ganahan di tani. ko ganahan di ka na pero mura dili na ko ni kinanglan kaning Lamborghini pero before ta mo his anang mga kay future events man ang, ano, ato ang kuano ato i-anticipate excited jud ko anticipate na to ang unsa naa didto you no know? bag man new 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 you know, nakita niyang bagong langit ug bagong yuta new heaven and new earth pero before ta magisgot ana na mga butang wala didto sa langit you no know? you no know, manika ganina ang gingon sa verse nakita ni ini ko ano nakita niya ang bagong langit o bagong yuta so why new heaven and new earth it's because kabalo ba mo dito wala na daan no wala na po unsa wala dito no unsa mga wala dito na mga wala dito mga clubbers no sa masugot ng sedili na mga butang nga wala na didto dito wala na didto dito sa Langit, so what won't be there? So na yung wala na dito, there will be no number one, no division. Wala nay pagbahin-bahin dito, wala nai kania-kania dito mga uh, uh, clubbers. you know. ingon uh, dries sa Revelation 21 verses 3 to 5, nga ingon. Ug nadungogku ang usa ka kusog nga tingog nga nagsulti gikan sa trono karon. ang puloyanan sa Dios aniya na sa katauhan. Magpuyo na siya tipon kanila og sila mahimong iyang katauhan. Ang Dios makiguban kanila og siya mahimo nga ilang Dios. Pahir Pahiran niya ang ilang luha og wala nay kamatayon o kasubo, paghilak o kasakit kay nahanaw naman ang daang mga butang. Naglingkod sa trono ang miingon. Gibag-o ko na ang tanang butang. Busa isulat kini kay kining mga pulong kasaligan og matuod gayod. Imagine, no? Imagine a world with no cultural division, no religious division, unsa pa nga division? Political division og economical division wala na dito. Wala na dito sa langit. Wala na dito mga kapatid sa langit. So, kinsa din sa inyo ang naka nakakita sa kaning mga salida, you know? The Hunger Games, The Divergent Series, o The Maze Runner. Ah, uban ninyo sa inyo nakabasa sa book, No. Nay isa ka common ani nilang tanan nga salida clubbers no. What do all those have in common? Ang common nila mga clubbers is at na ties gi tawag og nabutang sila sa society nga gitawag og dystopian society no. As a matter of fact, they all belong to a genre of books called dystopian fiction. unsa man ang dystopia means mga clubbers no? dystopia means is undesirable or unfavorable and there will be nothing in God's heaven that falls under those categories so bot pa sabot mga clubbers wala nani no ikaduha mo ni gitawag og ang wala nga dito sa langit, una is wala na eh, pagbahin-bahin, division. Ang ikaduha, dystopia. but sa bot, kanang undesirable. No? Undesirable. Unfavorable. Favorable nga mga hindi na nato ganahan ba kana mga wanay nada pangit kana wala na na didto no wala na na didto so wala na na sa didto What are the things? magyud nga ang claro kayo nga gi klaro kay nga sa sa verse verse four, bita mga klar verse, kabalo ba mo? Naay naay klaro kay nga gi, gi -quote dan ha adres sa Revelation 21 verse four nga wala nagyud giapun ni dito, no wala na ni dito sa langit. No, unsa man sila? Upat ni. Upat ni sila kabuok. Wala na dito ang kamatayon. No, there's no death, sorrow, crying and pain. So wala na na dito. Wala na na dito. So we'll never again have any reason to fear. No? Wala na. Wala na. Umuhilak or masakitan. No? Wala na, wala na nan division pagbahin-bahin. ka kana mga delete na to ganahan, wala na dito. You no? Know? So ikatulo, what won't be there? Dito sa langit. There will be no division, dystopia and wala na dito si devil, you no? Know? There will be no devil. Revelation 20 verse 10 says, Ang yawa nga naglimbong kanila, gitambog usab nganto sa linaw nga kalayo. O asopre, diin gitambog ang mananap o ang bakakong propita. Dito sakiton sila adlaw o gabi hangtod sa kahangturan. Kinsa man siya, no? Kani siya, the great deceiver, who is Satan, no? Itambog e, siya dito sa lake of fire forever. No, forever. Man? Because he is the one that has tried to convince, no? convince you that you do not need God. No? So, mo ni siya ang wala na dito. No? Wala na ni siya dito. Ika upat nawala na dito. There will be no darkness. Wala na ni dito. Revelation 20, 22 verse 5 says "Dito wala naigabi, gabi ig dili na sila makinanglan og u o kahayag sa adlaw kay ang Ginoong Dios mao namay ilang kahayag og maghari sila hangtod sa kahangturan so mga clubbers no wala na sa langit ang division wala na sa langit ang dystopia og wala na po sa langit ang devil og wala na po'y kangit-ngit no? wala nga na dito mga kapatid so don't you excited nga i-anticipate ni mga butanga nga wala na dito no? so karon na po mga clubbers muan na sa unsa ang naa dito no? unsa ang naa dito So what what we will do there what we will do there so first mga clubbers we will explore our new home Can okay, i-explore man na to, mga clubbers ano manggudin sa clubbers oh? uh, sa revelation 21 verse 2 says uh, John saw the New Jerusalem prepared as a bride adorned for her husband. So this mean, this means that it will be a city of magnificent beauty, mga clubbers. No, so kung mga ganitag magnificent beauty clubbers, gayan pa cada, no, cada gitu excite excited gitu kan, cada man, ini ya, ang kadakuon mga clubbers, makita din sa, makita dari sa Revelation 21:16 clubbers, no, ingon dari sa Revelation 21 verse 16, kuadrado ang sudad, parehas ang gitas on, og ang gilap don ini, ini ya. Gisokod sa anghel sa iyang dalang sukdanan ang sudad Ang gitas o ni ini 2400 kilometro og ang don ang gihabugon og ang gitas-on ni ini Parihas gayud walaka that means that means the city is roughly the same distance no distance length and width and even height so square equalis square sa budget mo nang 2400 ang kalapad kataas o kalayoon no oh? say for abi kay nakab di dani mo ba amad dali-dali explore no mo na ang kalapad sa ato ang balay dito dito sa langit so kana ang una gyud nato no nga nga buhaton We will explore our new home. Then, second is, ng ato ang buhaton dito mga clubbers is, we will praise our awesome God. Ngano man mga clubbers, ng ato mang daigun ang ato ang ato ang ginoo. It's because sa Revelation verse. Uh, Revelation chapter nineteen, verses one, three, paingon sa verse five, nagaingun. After this, I heard what. I heard what sounded like the roar of the large crowd of people in heaven, saying, "Praise God! Salvation, glory, and power belong to our God." Again, they shouted, "Praise God!" The smoke from the flames that consume the great city goes up forever and ever. The 24 elders and the four living creatures fell down and worshiped God, who has seated on the throne. They said, Amen. Praise God, all his servants and all people, both great and small, who have reverence for him. Well, oh, you might be thinking nga naguna-una siguro ka nga dunay dunay ko dito clubbers no dunay church service dito no naguna siguro ka nga inana ang kuan siguro clubbers no na church service dito pero dili no kay nganu man some churches church services here on earth can be a little boring sometimes hey, it's because of barriers no it's because uh, barriers nga na ato ang bitong, nga, nga mag, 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 mag hinder no mag, mag, mag will it let, let will let hinder our praise and worship no ready to sa dito niya you will never be too tired you no know, to press for time you no know, dili ta ka pressure sa oras you no know, dili ta preoccupied with other things wala na na there will be no distractions kaniman ang mga kuan mga clubbers kaniman ang mga barriers you no know. yeah. dito there will be no distractions to keep us from passionately praising God and giving Him thanks for all that God, you know, for all that God has done for us. So, mga clubbers, na tong dito is we will serve our Lord Jesus Christ. You no, know, We will serve our Lord Jesus Christ. In Revelation chapter 19 verse Revelation chapter 19 verse 5 it says And from the throne came a voice saying Praise our God all ye his servants you who fear fear him small and great So muni nga uh, Revelation chapter 19 verse 5 mga kapatid no Plenty of opportunities for us to serve God in heaven. So, daghan. Daghan gikai mga mga kapetid uh, nga pidi natuk nga kining himoon nga makaserve tao sa ginoo dito sa sa langit. So, whatever service the Lord place you, no, o ibotang ka sa ginoo, o no, asa ka ibotang sa ginoo ng mag serve. Rest assured that it will be something that you love and will joyfully work no? okay for eternity ni mga clubbers no for eternity na din siya kay naman, god will lovingly place you in his service exactly where you belong okay ah uh, dili ni ko ano ngana pugusta mga clubbers na no? dili in god's heaven we will serve not because we have to, but because we want to. Kanak siya ang tinuod mga clubbers. So, ika nga dito mga clubbers is we will enjoy. We will enjoy eternity. Forever na good ni. Eternity. So, mga clubbers, mag-enjoy gita dito. Imagine spending time hanging out with some of the angels. kinsa pa gusto nimo i ikahang out dito or or talking with Moses kinsa pa imong gusto istoryahon si Elijah oo oh. kinsa imo hang gina look forward no unsa kay imo gina look forward nga gusto nimo nga igkita no Ma mamet no gusto nimo istoryahon no unsa kaya yung topic no unsa kaya inyong topic nga imong gusto ipangutana no? Ya, yeah. unsa kaya imong imong mga gusto gyud nga, nga mga Bible character ba nga gusto nimo bitaw ng himamaton na, o istoryahon dito sa langit. So, what about ang pinaka importante gyud nga no, kani nga maayo gyud kayo, yud kayo yud nga imong ika-hangout, no? About what about kang Jesus. No? Uh, there is no one else we will want to be with more than Him. It's because, sa tinood lang, He is the one that has made all, all of His possible. No? He made all, has made all of, of this possible for you. So, siya giyod. Okay, sa so, ganyan iyang promise sa John 14:1 and 3. Mga lovers, let not your heart be troubled. Believe in God, believe also in me. In my Father's house are many rooms. If it were not so, would I have told you that I go to prepare a place for you? And if I go and prepare a place for you, I will come again and I will take you to myself. But where I am, you may be also. So mga clubbers, dili kaka ma-excited ma no? to anticipate nga inana in ang wala na dito. No? Unsan nang mga... undesirable and unfavorable nga mga dili nimo kenahan karon diri wala na na -dito. no so don't you excited no ako nak anticipate gyud ko nga kana ako ginapod nga ma ma enjoy no so kini ang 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 saan sa Ginoo no nga nagprepare siya nag andam siya kay someday waon ta niya kay kung asa siya, ato a uh, usab kita. So mukhang ang saad clubbers kanatong tanan. Let's pray. Gino, salamat gino sa imong saad kanamo. Isa lang yun among kinabuhi gino. We have a uh, one life gino to live on earth gino dari sa kalibutan. So Lord, tabangi kami nga uh, i-anticipate na mo gino nga kining mga mga kanang pain mga uh, among gibati Ginoo nga uh, hurt diri ra ni sa langit wala na ni sa Lord uh, among pagampo nga kinigyud baka himo nga uh, maka-encourage ka namo, labi na sa among panahon karon uh, amo ang nasinati Ginoo uh, crisis Musa, uh, salamat kayo. Salamat kayo sa imuhang saan gino. Amo kining gi pasalamatan o giampo pinaagi sa ngalan ni Jesus. Amen. Oh,